Kinsa ang magdahom nga ang usa ka gamay nga grupo sa mga mag-uuma nga nagpuyo sa bukirang bahin sa tunga-tungang kasagpan sa Sugbo, nahimong usa ka dako nga kooperatiba sa tibuok Pilipinas. Dili lang dako nga kooperatiba sa mga mag-uuma, nakahakot pagyud kini og mga national recognitions. Mao kini ang inspiring nga sugilanon sa Lamak Multipurpose Cooperative, usa ka kooperatiba sa mga mag-uuma nga nagsugod didto sa barangay Lamak sa lungsod sa Pinamungahan kaniadto pang tuig 1973. Ang sugilanon sa Lamak MPC nagsugod sa 70 ka mga gagmayng mag-uuma nga naghugpong og nagtinabangay aron makahaw-as sa kalisod sa ilang kahimtang niadtong panahona. Didto sa bukid sa barangay Lamak, walay tubig, walay kuryente, og lisod og libaong ang kadalanan. Simple lang gyud ang ilang pangandoy, makapakaon sila sa ilang pamilya katulo sa usa ka adlaw, ug kung adunay sobra, makapaeskwela sa ilang mga anak. Hangtod nga niabot kanila ang kahigayunan og kaalam dihang nakatambong sila og usa ka seminar nga gipahigayon sa gobyerno kung unsaon paghimo og kooperatiba ug unsa ang mga benepisyo niini sa katawhan. Ang 70 ka mga mag-uuma nagsugod og hulog-hulog og tag 50 pesos sa ilang bag-o nga organisasyon nga kaniadto ilang gitawag nga Lamak Samahang Nayon Consumers Cooperative. Hinay-hinay nga miorsa ang ilang kahimtang, ilabi na dihang nasugda na ang pagdagayday sa serbisyo sa gobyerno. Nakabaton sila og elektrisidad sugod sa tuig 1985 og na-develop ang ilang water system kaniadtong tuig 1998. Ang maong 50 pesos nga seed capital sa kooperatiba milambo sulod sa pipila ka tuig, ug karon ang Lamak Multipurpose Cooperative adunay 1.7 bilyones nga assets. Karon ang Lamak Multipurpose Co-op tag-iya na og pipila ka mga propiedad, mountain resorts ug dako na ang papel niini sa turismo sa lungsod sa Pinamungahan tungod sa agritourism o farm tourism. Niadtong tuig 2018, nag-abli sila og farm school, pinaagi sa tabang sa TESDA, diin daghan na ang ni-graduate nga mga estudyante nga adunay interes sa pag-uma. Nakadawat ang Lamak og Gawad Pitak Platinum Award kaniadtong tuig 2016. Pagkakaroon gikan sa 2018 hangtod karon aduna na tay mga almost 450 ka mga scholars nga ning graduate. Matod ni Maria Elena Limukon, General Manager sa Lamak Multipurpose Cooperative, nga accredited na ang Lamak Integrated Organic Farm sa Department of Tourism o karon usa na kini ka farm tourism. Dili lang presko nga hangin, apan presko usab nga pagkaon ang inyong matagamtam dinhi sa Lamak Organic Farm, dinhi mismo sa lungsod sa Pinamungahan. Atol sa pagbukas pagbalik sa turismo didto sa lungsod sa Pinamungahan, nakasuway ang mga miyembro sa Provincial Tourism Task Force sa ilang farm tour. Ilang nasaksihan ang mga binuhi nga hayop sa Lamak sama sa talagsaon nga albino carabaos. So daghan kang kabo nga nahatag sa gobyerno, way back pag sa mga previous pagyud no. Unya, kung makabantay mo dito sa tong farm, doon natin gitawag ko na namin nakita ito nga puti nga kabaw. That is albino nga breed, which is famous gyud dinhi sa Barangay Punod. So karon ato na siyang gipadaghan. Ila usab gi-promote ang free-range chicken. Nakasuway panabong og manok ang gobernador ug ubang miyembro sa task force. Madu ka sa unahan, so napunta dito ang ato apod native nga mga baboy no. Inana kang kabantay mga ito mga baboy. Ana so ato gyud po nang free range inana. So kung gusto ka nga maglitson ka ana, nya ikay mo dakop. Oh, dakop kay labi na tong mga urban nga mga kuana to nga pag kasuway bitaw sir og kana bitong dakop-dakop og mga baktin inana. So ma-enjoy na sila nya human tudloan sa nato sa pag-slaughter ang saan paglitson. Aduna sila cacao plantation nga mao'y tinubdan sa Tablia, Kalubian ug Kasagingan. Karong panahon sa quarantine, nauso naman ang pagpananom og mga plantito ug mga plantita. Di jud magpaawahi ang Lamak. We are also selling sad sa mga gusto po ninyo nga itanom. Inana kay we also wanted nga ang ato sad nga mga certified nga mga plantita, mga plantito. So they have also the opportunity. Kung interesado ka og pag-uma, daghan gayud ka og makatunan didto sa Lamak Farm Tour. Kung money ka dinhi, tudloan ka namo aron inigawas nimo dinhi. You have to have in your mind nga pwede di ka mahimong farmer entrepreneur. O inana. So pwede na mo i-package nimo nga kung gusto lang ka nga dater lang, you just ka ng appreciation lang, so pwede ra pud siya. Pero kung gusto jud ka nga mo learn jud ka,
So pili ka na mo invite din to stay for 3 days. Inana. And then you will be having a certificate na that you have underwent all the process without sa imong learning. Gawa sa pag-uma, ang Lamak PMC mauusab ang tag-iya sa Hidden Valley Resort ug sila ang labing una nga nakahimo og wave pool. Mura kini og dagat nga adunay artificial nga bawd. Ang ilang mga resorts daghan og pine trees nga maoy nagdala sa kabugnaw sa hangin matag gabii. Padayon nga nagtinguha ang Lamak MPC nga mulambo pa og mapaayo ang kinabuhi sa mga miyembro niini. Tungod sa ilang makapadasig nga istorya og nagpadayon nga mga inisyatibo nga mulambo og mulabaw, ang Lamak Multipurpose Cooperative gihatagan pag-ila sa CDA nga gawad parangal Billionaire Awardee tulo na kahigayon kaniadtong 2015, 2017 ug 2018. But the most important, going here, we could also share the blessings nga gihatag sa Ginoo, the wisdom aron nga ang mga tao mobalik na sila sa pagtikal sa ilang mga yuta ginagmay apan adunay malungtaron nga panginabuhian through agriculture because there is money in agriculture. Mismo si Gobernador Gwen Garcia dakong garabo alang kaniya isip sugbuanon ang istorya sa Lamak MPC. Today, I am once again a very proud person, a proud governor, because the Honorable Secretary of the Department of Agriculture has come to visit the most, if not the best, agri-based cooperative in the entire country. Right here in Pinamatan, right here in the province of Cebu. Nakahigayon kami pag-estar sa ilang sikat nga Hidden Valley Mountain Resort. Tuod gud man, maka-recharge gayud ang feeling didto. Dili lang beach resort ang ikapasigarbo sa Sugbo, apan apil paghihapon ang mountain resorts niini. Gikan dinhi sa lungsod sa Pinamungahan. Kini si John Fredson Granada.